Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maun just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Pero dong Anton, magmahay ka gyud kung nganong imong ipakasal si Sarah kang Mateo. Unsa? Tigtihan di ka dong, no? Tako kinagaba ka ng gamayng anghel nga imong isalikway dong. Hilom dia. Sabaan mo. Ikaw ba? Ayaw pun iron ang kayabag na ko ron sa kung na. Mas musamot ka gayabag dong. Inig-abot sa adlaw sa kasal nila ni Mateo og Sarah. Ikaw ba? Usa magyug ka? Nangita ikaw dikil, ha? Ayaw dong. Ito ko. Bago di ka ron. Huwag ito kilabot sa iyong kalipay. Watahon ko'y kilabot dong, ha? Watahon ko'y kilabot dong. Nang ako may yung paimot na taon na isang taon ka. Dong. Ikaw ba? Sunod ha? Hilom ka? Maghilom ha? Oo, lagi. Sa sunod ay pagpanghilabot ha? Busit ka na. Busit. Sus, di pa mo paparuson. Lumiyap. Gagmaya ba ninyo dong? Sekang di malasas parang nagbunyag na ko. Unsa tong kasaba, Bogart? Kuhan, ma'am. Si Dong Anton to, ma'am. May kalit lang sudin eh. Huwag ka makadungog sa andar sa iyang auto. Tungod sa kaguto, ma'am. Huwag ko kadungog. Ambot, nagtaksi mo ka to siya paingon din eh, ma'am. Doon ang ginawag niya, ma'am. Kisa may nanawag? Babae? Babae yun, ma'am. Babae yun. Kaya ingon man siya nga, mubalik din siya kay tuwa dito ang iyang auto. Ay, naunsa naman tao ning tawhana. Pulos naman lang kahasol ang ilang gihatag nako. Maudi ang di siya magpakasal ni Sarah. Tungod kay Duna di ay say laing uyab. Mawagin. Basil, ma'am. Ambot lang eh. Huwag ko ba? Kabaan ra gyud siyang Sarah. Amy! Ems! Ablihan pultahan, Ems! Ems! Ablihan ako ng pultahan, good? Nagdali man sa kug adto sa amo, good? Ime, ablihan ng pultahan! Sabahan mo ay! Ganang imong sagitan ka ng pultahan? Kung gikawat pa ang akong flat screen nga TV, mukatawara ka? Ha? Asudlaw na ko, Bikay. Kapuya ba yung balik din yun? Dili ba gay na naman tika? Nga dili ka na makabalik din eh? Ano na magsulti, Bi? Asud. Murasad kag nag-abang din hida? Mangayo ko, mama, para iabang. Iningi mong boarding house. Kinahalang ugma dayon, may ikahatag ka nako. Oh, ma dayon. Natagan ka na ko sa abang ini. Ay, kapuya eh. Oh, nga nang murag gikapoy man kag maayo. Unsa man, do na kay girubo-rubo sa inyo? Oh, unsa? Uy, hala. Nakatuog naman din si Mateo, uy. Wa naman siya makabalhin sa sofa. Bisan tuod og ingon ini si Mateo. Pero limpyo siyang pagkatao. Og humot pa gyud. Di ra ba siya lihukan matug? Nagtalikod siya nako. Og dili mo hagok. Ako lang ba kaya mo balhin sa sofa, no? Pero dili man lihukan nga matuog si Mateo. Loy sa bentanahon si Mateo. Nagtalikod siya na ako. Og nagako sa unlan. Husto ka ang akong gibuhat.
nga misugot ko nga si Mateo mo'y akong pakaslan. Aron lang malayo ko sa kaisog ni Papa. Uy, hala. Milihok si Mateo. Naghayang siyang natuwag. Sa mga akong buhaton. Bisan tuod, mamahimo ko ng bana si Mateo, pero dili pa ko maka-afford nga hilaptan na sad ko sa laing lalaki. Lord, ikaw na mahibaw inig akong desisyon. Lola, niya ko matug dakong katre. Wala, tupad mi Sara. Nagmata na day ka, Mateo. Tupat lagi tahigda. Wa ka naman makamata. Imunta ko gipukaw. Maayo na imong pagkatog, Mateo. Maong gipasagda na lang ti ka. Mato na ko sa kusina. Sara? Ngano, Mateo? Kasal gyud ta? Nganong nanguta naman ka? Pwede tupad na lang ta higda ha? Hangtod sa hangtod. Mauna imong gusto? Suko ka? Di ka gusto? Nganong masuko man ko? Kung makasal na tayong duha, di man sa kalihok matog ba? Ayaw to akong sulti ay. Joke naman gusto. Ansa? Wow, ko ni mo ay. Gakos niya ako ni mo. Yay. Lumoy dayon Mateo na. Katawanan sa di mo, Mateo. Sige na, wato na ko sa kusina. Luto ka? Magluto kong champorado. Ganahan ka? Gigi. Ganahan kay ko na Sara. Ganahan sa kahag champorado si Mama? Ganahan, oy. Iyagan ikaw lutuan. Pero, mas lamig imong luto. Dali dayon, Sara. Uban na nga na ko kusina. Kay, naon niya, Brad, Anton ako. Ganong niyam ko matuog sa ubos, din sa floor mat. Unya ka na makabalik paghigda sa katre. Sa higayon nga makabayad ka na sa imong abang. Usa? Oh, dili ba mauman atong sabot nga tunga ta sa abangan? Oh, Unya kami diretso man nakakatuog din he. Ano ka? Sineswerte? Kinahalan nga imo na kong hatagan sa katungaan ton. Una ka na ko padulga. ay. Okay. Sagdi lang. Mga irkog kwarta ni Mama aron ihatag nimo. Di ba ingon ka? Doon ay negosyo nga gibilin ang inyong amahan? Si Mama mo'y nagduma sa mauna mong negosyo. Ikaw di ay. Wa ko'y nakatunan, oy. Kinala makatun ka, Anton. Bisag way klaro ang atong relasyon, pero usahay, magsaligbaya ko nimo. Ha? Unsay buot mo ipasabot? Hoy, Anton, kana di mo gamit ka nako. Dili na nimo obligasyon? Unsa? Yes. Dili free ang imong kalipay uban nako, ha? Bisan tuod way klaro ang atong relasyon. Ang klaro nga do na kay obligasyon diri nako. Basta di ka magisgot og kasal. Approve. Uyan akong Anton, mamay. Nga dong nakaingon man kang luoya si Anton. Ani ni ma'am. Ito gabi ba? Katong nibong ka. Niuli mo siya to. Pero tingkutuman niya, mamay. Oh, doon naman ka sila'y show. Wa di ay siya'y kwarta. Wa sila bayre sa ilang show. Ang buto tutuhan na, ma'am. Ako yung gano'n niya kay... Ako kay imbis tulong, takahiwa ka pork chop akong ipapili para nako. Salay ako nakaon. Nga naman,
Pwede mo sa kaon dong Anton. Kwanta lang ko, ma'am. Aw, silang kahiwang nahibilin ako. Maayo lagi kayong ilak, ma'am. Ay, malas lang si Anton. Walang siya masayod. Nga usa ka wife material gyud si Sarah. Bogyan. Og lami pag yung mulutog sudan. Lami mo lang. Lami kayo. Diba, lami no? Oh, sus. May dili magpakasal si Dong Anton ni Sarah, ma'am. Mao day. Kay doon na di siyang lang babae. Unsa? Hey, ma'am. Nganong nahibaw ka man? May nanawag niya gabi, ma'am. Murabag, under si Dong Anton sa nanawag niya kay naglaligi siya biya. Nagtugaan ka basta tinuod, Bogart? Arang-arang, naabtan pa na ako din si mama. Nga man, Anton? Pangayon unta na ako akong allowance, ma. Di ba bago pa man kung naghatag ni mo? Pudi no. Kuha na. Mo-advance lang ko, ma. Doon ako importanteng bayran. May show man kaha mo. Wa di ay to'y bayad. Gibayran, oy. O diya, nga nung mangayo magkagkwarta na ako. Nga doon na ka naman kahay earned money. Unsay earned money. May bayad ban kaha ang inyong pagkanta? Di earned money to ni mo? Sas mo, kuwang rato sa kong mga bro mo, Nag-inuman, mi. Ang imo kahang mga bro ang gigahinan mo sa imong kwarta? Dili kaha lain mong uyab. Ha? Ayaw na lang pamakak, Anton. Mao di ay dili ka magpakasal ni Sarah. Kay may lain ka di ang gikabuang ang babay. Patakka lang nagtabi sa Bogart da. Ayaw pasangin Lis Bogart, Anton. Nagsalig ka na lang yun. Abi kay gitolerate ko ang imong kabuang. Pero niining higayon na, Anton, kinahanglang mahigmata ka na sa imong kaakuhan. Ha? Unsay buot mo ipasabot, ma? Imo kong ipakasal, Sarah? Ha? Ma-free na? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!